paniingon ka nga nitubag ka raw klaro na record nga ang Domingo dili balaan. Nakay mabasa sa Biblia nga ang Domingo dili balaan, litra por litra. Tubag. Kadaghan. Kaya sa bersikulo, Domingo dili balaan. Wala may mabasa nga Domingo balaan. Ano basahan mo nato wala may Domingo balaan? Sa togyan ko wala tugion man nato na. Sa ba? Wala may mabasa nga ang Domingo gibalaan sa Dios. Sa to ba? So dili na malan to. Sa to pa, walay mabasa nga Okay, wala may mabasa nga gibalaan na. Yana dili balaan sa to pa imo ra tong una-una. Sunod ba ko tana? Matud ba sa imong topic ang Santo Papa rebeldes. Kining Santo Papa sa Roman Catholic Church nagtuo ni sa Dios, labing gamahanan. Nagpudlo sa pulong sa Ginoo. Naday nagtuo sa Ginoo nga rebelde. Tubag. Without faith, no obedience. Kung wala sa Dili ba ang utana? wala sa pagto, out of faith na. Naday nagtudlo, nagbasa sa pulong sa Dios, nagtuo sa Dios nga rebelde.